Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Karon gi sa ulog sa simbahan ang handumanan o piyesta ni San Atanasio, obispo ug doktor sa simbahan. Usa ni siya sa mga nangulo ni adtong Council of Nicaea, di namugna ang atong Nicene Creed. Niya nag-explain ni siya sa pagkatinuod ni Kristo nga Dios ug tinuod nga tao. Daghan ni siya pag-antos tungod kay gigukod pud ni siya sa mga authorities ni adtong panahona nga nagtuo sa gitawag og Arianism, kanang heresy nga nagtudlo nga si Kristo dili tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Lingay mong tupad na tuo ka na tinuod nga Dios, tinuod nga tao. Nicene Creed mo na ang atong credo. Mga igsoon, iampo nato nga magkahiusa unta ang katawhan labi ng atong mga leaders aron mahunong na ning mga gubat kining atong mga pag-antos ni mga korupsyon, mga drugas o uban pang mga bisyo, mga krimen sa atong katilingban. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa atong mga panginahanglan pinaagis pagpamalit sa atong mga raffle tickets. Atagan unta sa Ginoo kahiusa o kalig-on ang ilang pagtuo. Ato rong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, mipasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabantog nga manlalaban sa pagkadiyos sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan o panalipod, magtubo unta kami sa walay hunong diha sa paghigugma o pag-ila kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pagkasunod adlaw ipapahulay, hapit tanang tao sa lungsod, miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudiyo sa daghang mga tao, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo og ilang giinsultuhan siya.
Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug mingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway maninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila o gidayig nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon nahimong magtutuo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni adtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babayeng dili Hudiyo nga mahadlokon sa Dios aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil, bato kanila, ug mipadayon sila sa Ikonyo. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an, ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Hawiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahan mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Hawiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo
sa awit sa pagdaig. Ang kanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas, nagahong sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala kabagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busanganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania kanako. Kundili, panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo ang motuo kanako, magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw paniini, kay moadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan, iya nang gipakita pinaagi sa lawas. Mo nang ningon ta Emmanuel, ang Ginoo uban kanato. Nganong ni uban siya nato, kay ang pulong nahimo ng unod. The Word became flesh. Niya sa pag-abot niya sa kalibutan, nagdala siya sa iyang pagkadiyos, o niya nagsulob siya sa iyang pagkatinuod nga tao. Munang duha ka natures ang naa ni Kristo pag-aris kalibutan, true God and true man. Gi antusan ig maayo hangtod sa kamatayo ni San kinsa tong atong ipistahan ron? Kinsa to? San Atanasio. Athanasius.
Ang edad ni siya mga 78 to 95 to 3 something yang namatay ni siya. 295 posible siya na tao niya, 373 namatay siya. Giantusan ni niya explain, giantusan po ni nilang San Pablo, giantusan po ni mga apostoles, naputol ang liog sa atong santo, si atong patron, si Santiago Apostol, tungod aning pagtulon-ana. Namatay si San Lorenzo Ruiz dito sa Japan, namatay po si Pedro Calungsod, pinaagig Bangkaw dito sa Guam, o ang uban pang mga santos nga mga martir, tungod aning pagtulon-ana nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Sige lingay mong tupad ing na pakamatyan ani mong pagtulon-ana. Hinaimo ng pakamatyan. Ay, ang butang ni. Ngayon sa man ni pagtudlo, si Jesus mo'y atong model. Kay siya man ang atong maestro. Giyon sa niya paghimo nga makita ang amahan diha niya. Iyang gibuhat ang mga buhat sa iyang amahan. Kani manggong mga buhat mao ni mo identify nga pariha ta. No. Pananglitan ron. Ang tao nga may kaayong mukwintag kwarta. Unsa may imong itan-aw na niya? May kay mo record og kwarta ba? May kay accounting. May ngonday ka kana siya na nay kursong accounting. No. Nya kita sa kaditos usa nga may sad kay mohimog accounting, parihan na sila kurso. Pero moingon siya accountant ko. Nya di gani ka mo kwenta sa debit credit. Magduda ka unsam ning iyang gibuhat murag di man ni mao. Parihas sa nas Katoliko. Katoliko. Unsa may identity sa Katoliko nga simbahan nga giproklamar diha sa atong credo nga mo'y gipakamatyan ni giantusan o gipakamatyan ni San Athanasius. I believe mao ning upat ka mao ning ang upat ka property sa atong simbahan. I believe in one holy Catholic Apostolic Church. Nga upat gina kabuok, hinumdumi ko no, gikamo ko no, ready, go. One holy Catholic Apostolic. Unsa man ang one nga kitang tanan mga Katoliko tibuok kalibutan usara gid ta. Usara atong ulo ang Santo Papa. Muna one, di ta mag-isipay, di ta magsinahay. Masina na gani kas imong isig ka tao, isig ka Katoliko, natangtang na kas imong pagkatinuod nga Katoliko. Kaya wala naman ka mag-practice isip one. Muna kita dinhi, mangayo og suporta ang laing simbahan, tuwa sa Mindanao, naas Negros, o outside sa Compostela, mutabang yapunta. Nga naman, usara man ang simbahan. Nya sila sad atong mga online parishioners nagsigi sad sila hatag nato dinhig suporta sa atong financial needs kay nibati sad sila nga usara ta. Mas daghan pa gani ang online parishioners o contributions kaysa territorial. Tanaw-tanaw nako subay-subay namo ang territorial kanirong nanimba o kanang musimba pa madomingo, murag naaras mga 20-25% ang inyong natampo dinhi sa atong mga fundraising. Ang 75 ngadto 80% gikan sa mga dili taga dinhi, mga online parishioners. So atong pakpakan ang tanan nga mga nitampo nato. Nagpakita sila nga usara ang simbahan. Makakita gani mong pari or parishioner nga isipan ka istanan, isipan ba?
Kanang kusog ay mo kwenta, amo rin diri, inyo na diha, amo rin diri, amo na. Ana, kusog ay mo kwenta, ana, kana di na tinuod nga Katoliko. Ikaduha, holy. Holy ba? Balaan. Gilingay mong tupad. Na balaan ka. Ano na? Kita gani kag Katoliko nga naata ng bisyo. Purti gyud ka kurakot, purti ka kawatan, purti ka bakakon, purti ka hingabit, nagpuyo-puyo, nag-same-sex union. Kita gani kag Katoliko ingon ana, di na tinuod nga Katoliko, nailad na nailad. Muna, tanaw na to ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno. Holy pa ba sila? Nakighiusa ba sila? Or kanya-kanyang sikap? Ana, Katulo, Catholic. Kung sa manang Catholic, malukpanon, tibuok kalibutan, way limit ang teritoryo sa simbahan. Dili mo ingon, taga Pilipinas ra, taga Espanya ra, taga tanan. Apil sa atong misyon. Mauna ang mga apostoles, lalakaw, tanan. Gisalikway sila dito sa mga teritoryos mga Hudiyo. Ingon si San Pablo, itaktak din namong abog sa among tiil, mga tumis mga dili Hudiyo. Malukpanon ba? Nilingay mo na santupad. Ing na gihigugman nimo ang tanan. Na tanan gyud. Basig naisukdanan ang teritoryo sa inyong silingan. Di ba? Kusog ka mo smile diri spikas, nya magkusmod ka diri spikas. Dili tanan gyud, tanan. Ika-upat, unsa to? One Holy Catholic Apostolic. Unsa man ang apostolic? Magsasangyaw sa ebanghelyo. Ang atong isangyaw ang ebanghelyo. Sakit usahay ang ebanghelyo. Sakit. Labi nag-ingnon ka nga kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas. Pasti lang sakita na. Kanang moingnon ka ayaw pakighilawas ni anang dili nimo asawa, dili nimo bana, nya karon nagpuyo-puyo ka, nya sige balik-balik ni Father Siano ni. Sakit na Sakit kayo. Kanang moingon ta usahay lang gani, ginagmay ra gani, ayaw mo pakulor ana inyong buhok basta wa mo suguas Ginoo. Ayaw mo pangiskis anang inyong kilay, ayaw mo pagpalaygit, ayaw mo pagbasiktomi, ayaw mo pagpills, basta wa mo suguas Ginoo, nya maigo ka na, sakit. Samot nagyug akong padako-dakuan, hay naman ang nangawat sa atong flood control, hay naman ang nangawat sa atong mga budget sa PhilHealth, sa education, ang nangawat sa atong mga gold nga gipamaligya, way kwinta-kwinta, katong malita-malitang kwarta, hay naman na aron. Nya magsigitag yang pungad anang impeachment, makasulbad na atong flood control nga trilyon, makapabalik na sa mga budget sa PhilHealth, budget sa education, budget sa atong mga mag-uuma sa farm to market roads nga nangawa, makapabalik nagma-impeach ang Vice Presidente. Ini kadungog ani mo ingon dai na sila to ana namulitika na sad. Pero ang atong giigo diha ang sala makapawagtang na sa value sa gospel. Ayaw mo pamakak, ayaw mo pangawat, ayaw mo pagpatay, purting patay tungod aning at ilang corruption, tungod aning drugas nga midaghan na sa gaikaron. Tanawa ra nang nangamatay, hasta mga estudyanteng naglakaw lang sa daan, gipang-rape na pamutlan pas liog. Nya wagi nagsulti ana nga mga authority nato. Siging impeachment. Masa mo na? Ibanghilyo pa ka na? Oy, di adiri gihisgotan ay. Nganong gigukod man si San Pablo o mga kauban. Nganong gigukod man ang mga apostoles. Apil na San Atanasio o uban pang mga nagsangyaw sa Ibanghilyo. Ngano man, nasina ang mga Hudiyo. Kasina. Jealousy. Lingi ay mong tupad.
ing na di ka masinahon. Kitang mga Filipinos noon kita ra sa nag-angkon-angkon ana, elementary pa ko nakadungog na ko anang maong description nato mga Filipinos kanang gitawag og crab mentality. Kana bang duna na gani mo sikat kabyunan. No? Masinahon. Maobitan ng ato mga ngan karon kana mga ngan nga mga Filipinos, tanawa ra na mga bata karon unsa may mga ngan nga gibutang. English kanang di na masabtan. Wa nay Filipino connotations. Bisan sa sound na lang sa ngan di na Filipinos. Kasagaran. Nga naman, magsinasina masadaan ang nindot kay pronounce. Tanawa ng ato mga bata karon kanang gagmay. Unsa may inyong gitudlo? English, di na ka Cebuano ang mga Cebuano, di na ka Tagalog ang mga Tagalog. English, paka-paka lang in English, murag igpaminaw nimo, murag wa ka sa Pilipinas, murag tuwa ka sa UK, tuwa ka sa Amerika. Mao na gitudlo karon. Ay adto mog China, adto mog Japan, ilang mga bata dito magsig in English. Adto mo og Spain, adto mo dito og kananaang Germany, adto mo og France, magsigig in English ang mga bata. Di immersed kay sila sa ilang pinulungan. Muna og magtuon man sila in English for a purpose. Pero diri nagdagko na sila. They are fluent in their own dialect. Pero kita dinhi pastilan. Graduate nag-college, pabasahon na to aning anhas kapilya. Og naay namatay, pabasahon na to. Daig ingon nga, unsa man na ang atong reading, Cebuano? O Cebuano. Ay, hindi ko ka maumubasag Cebuano. Unya ang gisulti, Cebuano. May anak, tamparuso man. Graduate na kag college, nya mag-ingon dahin kag, di ko ka maumubasag Cebuano. Nya kita ga-istorya tag Cebuano. Unsa yung imo? English? Oo, English. Nga naman, ang utok nawa na ang pagka-Filipino. Ako lang ning hisgutan, kay usahay maoni, ang kasina. Masina taan ang mga laig sinultihan, laig ngan. Atong ibalyo, unsay gihatag sa Ginoo nato. Di ba, ningon ang Ginoo? The truth will set you free. Ang kamatuoran, Filipinos ta. Barugan nato and be proud of being Filipinos. Dili ta magsigig uwaw-uwaw lo. Duko-duko. Taas noo as Filipino. Bahala nagmubo atong ilong basta taas atong noo. Di ba? Mubo tag ilong pero taas tag noo. Ngano man day ang atong colors buhok itom. Masuya kita ng blonde ug buhok. Nga sila sa dito nagpaito man kay silang buhok. Ngano man day ang atong general nga color kayumanggi or brown. Masina kita ng mga white o color nga sila gito magpatantan mangi magsigig buwad. Kita mangi ko anang na nagtupis diyan dito sa California giingnan ko pagsuod na mo atong ilang sa tayong atong park lang dako kay dito ingon dira father nga naman be ready nako nga naman summer man ko niadto nga naman isa ay basta lang galakaw pa mi sus pagsuod na mo may pagliko dako mo kay dihang mga laguna kanang murag field ba sus murag yung mga baki nga gipanitan dito na wala kanindot pa din nagbasa-basag mga novels, nagpapin og mga tuwalya. Sus, Ginoo ko. Nya nganong masuya man tanan akong kita. Sila dito og panitan, murag baki kita. Og panitan lang sa man ta. Murag hero. Joke man. Sagdi lang, mao ni atong kompleksyon. Taas noo, the truth will set you free. Mao nay ebanghelyo. Maunay apostolik, musangyaw sa kamatuoran, dilis bakak. Tinuod yung kaha na makasulbad nis ato karong krisis nga pinansyal, krisis nga moral, krisis nga kriminal, o kaning ato mga kakuwangan ros trabaho. Tinuod yung kaha nga masulbad kung ma-impeach ang atong vice-presidente. Mausab ng presyos gasolina, mubarato ng mga palitonon, mudaghan ang employment, di na ni masira ang mga kompanya. Maudyog na. Mas hindi na tinuod.
Gawas lang sa mga ebidensya nga gisigihag accused nga dili tinuod, kana lang na ang kwarta. Nya karon, nanasay mga haka-haka, mga pipila ka congressmen nga nagsulti, sige na sa drong. Kay para naman sila mobutasyon kung i-impeach ba sa House of Representatives, sa Congress, ang Vice Presidente, mag-plenary naman. No, nanasay haka-haka lang na, ha? Kay maura ba na hitabos una, daghan ra ba tong congressmen nga miangkon nga dunay budget nga ihatag nila basta mo pirma sa impeachment. O di gani mo pirma, why budget ang imong distrito. Karon na sana, nigawas na sana. Tinuod na o dili? Og tinuod man, luoy kay ta. Og di man tinuod, congratulations. Pero ang tinuod, dako na kay taggasto anang ilang hiring-hiring diha, kay ang ilang honoraria ana dagko kayo. Kutob sa moapil anang maong hearing na anay extra nga honoraria. Wa gid na nila gi-disclose og pilay nagasto nato ani karong hearing nila, sa hearing pa lang anang impeachment sa diha sa Congress. Di sila transparent nga mosulti, nahuman na ta sa Committee on Justice, ang gasto nato niabot og ingon ani. Ana unta nya inighuman na sad sa plenary, karon na impeach na ang Vice Presidente. Ang gasto nato sugod atong paggather og evidence hangtod karon, ang gasto nato ingon ani. Aron makita nato, nya butangan din tag resibo. Transparency man kaha ang ilarong gipangita sa atong Vice Presidente, transparency man kaha, undeclared wealth kuno. Unya ilang gi-declare karon, pilay atong wealth nga na-spend anang impeachment process. Has appeal na tong impeachment last year. Naa sila'y transparency diha kanang mga nag-hearing karon. I-publish na pilay gasto nato. Naon natog di bangilo kay tanawon. Galisod na tas kaon diri, wa na tay ikapalit nya sila didto gasigig. Gasto anang kwarta. Magsige pa yun. Pagtipid kayo, pagtipid, pag nga ang suga. Sige, pag muna na to. Pero kita rin na maong og suga, sila to siga ka ilang suga. Pagtipid, pagtipid. Sige, kita din hapit na tawa na snacks. Awagi snacks, karon ato din mga staff, wa na snacks, kaya nagtipid ta. Nya ang atong allowance diri, imbis 7 days, ato na lang gihimong 5 days. Ako ning i-declare. Nisugot ra sa atong staff. Sila dito. Gawa sa ilang honoraria na pag-extra pay para anang ilang impeachment. Nga, pila kay gasto na to, anak. Basig usa ka congressman, usa ka congresswoman, equivalent na nag-usa ka munisipyo nga budget unta para ipangtabang sa mga kabos. Nga, pila sila kabuok. Para lang anang impeachment. Sige, nindot na. Para nila. Pero para nato diris ubos ang pangutana, nindot. Basig bunga ranas kasina. Mahal kay gasto ning sala mga igsoon. Ang sala mahal kay gasto. Kung imo ginang padayonon, nya tabon-tabuna nimo, mugasto jud kag dako inigtabo nimo sa kamatuoran tungod kay sala manggod na. Tanawa lang ko ng mga bit. Maluoy man jud ko ana mga banang mga bit or mga asawang mga bit, apil na sang pari nga mga bit kung naaman. Maluoy ko. Ngano man, dako kay naggasto Gasto kay na. Kay kanang kabit mo demand man na. Ay magwa ko. Di ko sorry. Kanang way magwa ko kay bawo ana nga naa may magpatambag nako. Ingon sa mo kasuhe, Mr. Father di ay. Ginagmay. Oy, dako kay nagasto. Pangutana mo anang mga nangabit. Makapangutkot nas Nga naman, dako kay nagasto. Labaw na gyud politisyan ka, nya na kay daghang kabit. Pastilan, mao gina maproblema gyud ang imong mga taong giatiman kon congressman ka, ang imong distrito, kon mayor ka, ang imong syudad, ang imong probinsya, unsa na kana ang imong munisipyo. Kon gobernador ka, nya mga bit kag mayo, ada problema gyud ang imong probinsya. O nya, kung presidente ka, mga bit naman. Problema ang nasod. Ang bisyo, ang sala, mahal kay naggasto.
O kung sa may pinakabarato, ang One Holy Catholic Apostolic Church. Kay ang tanan nga nagsunod ani, nagpuyo sa kinabuhing kabos. Nagpuyo sa kinabuhing maalagaron kanunay sa mga kabos. Nagpuyo sa kinabuhi nga nahigugmas mga kabos. Nagpuyo sa kinabuhi nga nagpakamatay para sa mga kabos. Minos kay gasto, dagko kay bunga. Minos kayong gasto, dagko kayong ginansya. Na, ano? Kanon kayo. Ingna mo tupad, tapos ang lingi. Ingna, mugasto ka para raffle ticket. Mugasto ka para raffle ticket. Pila na may atong raffle tickets o atong halin. Gamay tabi kayo. 6,854 na ang atong halin. Oh, pakpak. Ginagmay lang ni, pero kamatuoran biya ni, nga gamay ra gyud. Unya, ang atong mga one-stop pledges, niabot nag 34, 11 ang narimit, 23 pa ang wa marimit. Salamat kaayo. Unsaon to pagpalit og raffle tickets, mao ni sunda ha. Diha sa gawas atong simbahan o sa atong opisina, makapamalit mog ticket. Naa sa nay gasuroy-suroy karon, daghan ang ning dawat, aning atong mga pledges, nya ilas ang ipamaligya. Pero kaning pledges, pasabot mo, angkon kag one stop, nya good as sold na siya. Nya imo nang ipamaligya sa imong mga kaliwat, sa imong opisina, ana, hangtod July 25. Muna, ay mong kabalaka, dugay-dugay yung pamaligya, 100 ka tickets ra na. So daghan ikuha nato, ila rasang ibaligya niya kung doon na may di mahurot, ila na nang bayran. Ana no? Good as sold tag 20,000. Nya pwede sa na ninyo ipaagi sa atong mga bank accounts, GCash accounts, open karon tanan o kwarta padala. Sundalan ning niya sa atong screen na dinha ang atong mga accounts, GCash o bank accounts, apil na ang mga contact numbers o contact persons. Ay lang gid mo paggamit og laing accounts, ay mo pag-contact og laing persons nga wa aning atong screen kay gipahimoslan sa tagmaayo sa mga dili mga Diosnon nga tao. Manindog na ta. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa iyang makaluwas nga mensahe pinaagi sa mga apostoles. Busa atong pangayoon kaniya uban sa pangaman ni San Atanasio ug moingon kita, Amahan, papuy-a kami diha sa imong himaya. Amahan, papuya kami diha sa imong himaya. Nga ang presensya ni Jesus, nga mao ang atong kamatuoran, mabatyagan pinaagi sa atong buhing pagsaksi o panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuya kami diha sa imong himaya. Nga ang pampublikong mga opisyal, mangulo sa katawhan, diha sa paaging makiangayon, malinawon ug mahiusahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuya kami diha sa imong himaya. Nga ang dignidad ug ang paglaom sa kinabuhi, mahibalik ngadto kanila, nagipasagdan og wala tagda sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuya kami diha sa imong himaya. Nga sila nga biktima sa pagpanglupig, sa katapusan makabato na sa hustisya, kagawasan o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuya kami diha sa imong himaya. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuya kami diha sa imong himaya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuya kami diha sa imong himaya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-an kami diha sa imong himaya. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, papuy-an kami diha sa imong himaya. Among maluluyon ug mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok tiyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Atanasio sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kalitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Atanasio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang gingharian, ang gahugang himaya, ang sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang mong mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touched my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon
nga ang gisugo sa imong anak nga buhato namo aron paghandom kaniya makadugang unta sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Ang atong tuuhan nga ang buhat sa Ginoo mao gyud atong buhaton isip iyang mga anak. Kay ang Ginoo makita diha gyud sa atong mga buhat. Salamat sa nagsigig tabang nato, pinaagi aning atong fundraising raffle ticket. Salamat ninyong tanan. Nya padayon ta, mamalit tag tickets, mamaligya tag tickets. Atong hinumduman kanunay nga ang atong ticket duha ka book premyo ani. Ang premyo nga gikas Ginoo which is 100% ihatag niya nato nga mao ang 100-fold blessings. Ngunya ang premyo gikan sa tao. Ginagmay ra ning premyo gikas tao. Usa ka 500,000, 5 ka 100,000, 8 katag 50,000 o 40 katag 15,000. Posible yung dili ka anak makadaog. Pero ang gikas Ginoo siguro ginang 100 times kada nimo palit og ticket. So padayon ta mangimbitar para magpakonfirma karong July 17, July 10 ang atong deadline sa pagdawat. Ang atong mass wedding, padayon ta mangimbitar para nis July 18 nga mass wedding, ang deadline karong May 31 sa pagpanawat. 101 na ka-couples ang atong na-register. Nya, ang atong Flores de Mayo nagsugod na kagahapon, gikas Lunes ngadtos Biyernes ang atong catechesis dinhi, pero ang atong Flores Lunes ngadto Sabado isod nato sa alas 6 nga misa, nya sa Domingo alas 3 nga misa. Salamat sa atong mga katekista og sa mga volunteer catechist og sa atong PYCC sa inyong way pagkaluya nga pag-atiman aning atong maong nindot nga kalihukan para sa mga bata. So kamo mga ginikanan, karong Lunes mao na ang formal nga catechesis nila. Ang tibuok kapilya nato na ay mga Flores de Mayo catechesis dinhi sa ato simbahan alas 3:30 sa hapon na adiri mag catechesis Lunes ngadtos Biyernes. Cute kay mga bata gahapon akong gitan-aw pero jutay pa man daghang kining bata dinhi kay kugihan man sa ni manghimog bata ning lugar. So atong kuanon ha, atong daghanon. Nya ang atong social media platforms, suportahi gini ninyo ang atong YouTube channel Padresiano Ubod. View, like, share ug subscribe. Doon na ni 291,000 ka mga subscribers. Salamat kayo. Nya ang ato sad nga Facebook page official mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita